Mayong udto mga ka-George. So mga unta. Grabe. Mora jud ni karon mga ka-George. Dako. Dako pag-asa. Wow! Ang galing! Mama niya. Igat yang mama. Kasi gusto niya. Naglaki. Sarap naman po nito mga ka-George. Fresh na fresh po talaga. Wow! Grabe. Sarap. Sabis mga ka-George. Sarap. Well, mga ano ta. Isang munting salo-salo mga ka-George. Hopefully, magugustuhan po ninyo mga ka-George. Simpleng-simple lang po yan mga ka-George. I hope mag-i-enjoy po kayo. Mayong udto mga ka-George. So mga unta. So nagsabong mi sa mong gikuha nga isda diri mga ka-George. Pares ani o. Isda sa bato. Ug nagkilaw po ni pa-release mga ka-George kay naa ako ang pa-release diri. Dami kayo. Tara, kaunta. Diasa mo ha. Ay, panagad pod mo. Mga unta. Ata mga ka-George.